Hello guys, majong hapon na tong tanan. So karong hapon na guys, magluto na po ko guys. Fried chicken o tinulang chicken lang yapon. Mari ang lutoon guys da. Nagpainit na kog mantika. Kaya mo'y para sa tinula. Diya, kamunggay gamay. Lara kang i-fried. Kani si Diya. Fried chicken. So, init naman guys. Ang ilunod. Lara guys, unang salang. Mara niyang gibutang. Crispy fry. Ito na siya guys. She's over na ang gamit. Para di sayang. Nilagang baboy. Hi guys! Surprise! Dakos bye guys na uli. Na-surprise ka ni ulit mama be? Uli na ko guys. Agtaong guys, karang naghanag bunga na. Patig kundol na naghagbunga. Kami na po'y mag-uban, maghatod sa eskwela. Wa na day ko nakaabot sa jahang meeting guys. Meeting man day ni jang rong ganihang alas 2. Jadi pa magpukudugay na abot. Pag dinarag masilutan timong meeting di. General meeting rabato guys. Gahapon po nag-meeting po sila sa katong na mga na-elect sa mga official. Sekretary man ko wa po ko nagka-meeting gahapon. Ug karon. Gahapon kay kuan kanang general. Karon. Ugma agahapon. Karon magbuot man ka nga na ako sa GC. Kumusta man ka? Sala. Nag-istorya mong papa nimo? Minsa man. Nanas, Kuya Limbuhol bino. Hindi daan Kuya Limbuhol na yung biskwit. Ito man. Buwak. Buwak? Pangag. Buwak og. Maura. Maura. Malipay kang mama. Malipay ka nanas mama? Kanang sige lagi kag apil sa akong vlog kaya di na mula kaos mama. Pili, di mo apil ka sa vlog, mula ko sa mama. Maapil. Aw ka na. Naramday ng sabuta na arong kada buwan ta makasweldo. Sabot ka? Para sa imong pag-school. Naigisumbong si Lexi guys, nga ja kunong papa nagpatato-tato ra kunong orang dako ang tato o ja na pajud kunoy pakyo sa tato. Isang gisundog guys o gisundog ni Mariano unsay kana ako nagpatato mapag ko katong jud guys wa jud to sa ang pangutok tong ngana nga magpatato napatato ra ko guys tungod kay nasakitan ko pag-azo sa ang kaugalingan sa jang gibuhat mo tungha na ramang gipagi sa para masakitan jud ko kuan barong magkuan jud na tanang mga kapenget mo nang nagpatato ko guys kay katong kanang sa una guys kanang mga tato-tato nga na lainan jud ko magtan-aw kay kanang kuan sakit ba murag sakit jud siya kaadyo sakitan manggali kog talawan manggali kog dextrose sa katong pagpanganak na ng Lexi nga na high blood manggali ko nakakita sa gitupok tong nauna na pagpanganak guys ba gitupok as dextrose da nang namali man pagkakuan ng sirit ag dugo na high blood manggali ko dadto motong gidali ko og sa emergency kay high blood anja kanang overdue na sa pag-anak motong gisiis ko anja tulo pud ka kuan
gisiis ko kay virgin na unja high blood unja kuan pod gamay sipit-sipitan mo nang gisiis ko. Emergency na dito kadto guys, mas giuna pa ko sa katong nauna na. Di mo nang wa dito sa ang kuan guys, wa dito sa ang utok nga na mo tato-tato ko. Ma. Nabuhat ra to na kay kuan kanang naay grabe gadyang sakit agahong mga na depress ko adto, stress, depress na wala ko sa ang mga panghuna-huna. Ha nagaling masinghag-singhagan na huslik datong mga panahona kay kuan lagi. Kato laging nihigog mapatang pag-adjong Mariano mo nang hala-hala. Na nasakitan lay ko pag-adyo da mo nang nakapata naramang gipatato da. Pero gahapon tato guys, di man pwede ingag bastos nga pagkatato kuan man pangan man ni Lexi ja buwak na by meaning buwak unja pangan ni Lexi pangan namong duha ni Lexi di parehada ng uban nga pakyo. Arang dako apa jud nas bagtak ni ja nakakita man ko di naman ko makakita sa mga post ni Mariano sa Facebook kay kanang na di naman may friend si Lexi ra pag abot taho mo jud ijang gisumbong. Ma. Ayaw si Papa. Kita ka? Aman. Aon na. Yung picture. Guwapa di. Guard. Yak! Ay guwapa na mo. Ikaw. Wow! Sure ba? Mas guwapa pa ko? Puti di. Ay puti. Ay puti na mo. Ikaw. Napad. Mara to hang ikakuan guys. Nagisumbong si Lexi. Inya si nanay day guys nga kuan. Mamaniamo na pud ning balikan og balikan pud ni na mo garden dani. Para di na ko mag-work be. Guys. Kuan support tayo gapog amo ang channel guys kay bisag kami rang duha ni Lexi. Mabuhi naman mi angin daning amo ang pag-vlog kay makasweldo man. Support gihapon mo guys sa mga ganahan diha mo tan-aw sa mong vlog. Support lang gihapon mo para ni Bibi Lexi kay magsakit lagi gang dughan ug magkalagjo mi diya maghuna-huna ko nga na. Maghilak-hilak si Lexi. Di ko gusto nga masakit ahong anak. Nga na ra nga kahimtanga mo nang nakadesisyon ako. Focus ra ko kuan. Bahala na ning ang motor mabalik na. Aga jang plano lagi guys, ang gusto kato laging tindahan dari para na ko income ba. So nga niragahang plano guys og kada sweldo na ho magpalit ako hinay-hinay og mga materials para mabuo na. Pohon guys. So amo sang kuanan ding nanay, mag-garden sa mi daring nanay para kuan. Apo naman. Para na ami maani. Maradi ay. Ugma na bitaw. Diya ugma day guys, birthday na ni Ate Ale. Ning kuan ning sana ning nanoon manghinlo ko ugma pohon kay nagbisita siya. So unsa may imong kuan be? Istorya mong papa be? Na pag imong mga biskwit nga katuang gipang palit? Napa. Naapag kamay. Inim daghang tubig da nang imong kaon. Unsa may mong napil binangakita kas tatong papa. Ingon mas nanay. Namot ko siyang nanay. Basin kuno og kuan. Si Mariano kuno basin kuno og nagpapenget-penget na kay aga ko kuno maydi man kuno kong Jumel. Unsa may labot na ng maydi oy nga wa naman ing taon ming Mariano. I'm just focused of Lexi and of my life. Diya usa pa malipayon man ko nga si Diya ahong imaydi. Si Diya og si Lexi. Maraman ay ahong kalipay. Wa man pug ko nag iyat-iyat. Wa ko nag iyat-iyat sa lain, nag-focus gyapon ko sa ang anak. Ag si Diya nagsara makapada og makahuna-huna.
Mauna. Di ba, be? Hmm. Ramon po. Pangag. Natinga, jud ko sa kuan, guys. Ipuungan siguro ning nanay. Natinga, jud ko sa taong karang daghanan na magbunga. No? Ay, dahil ning ikuan, guys. Malalabay. Kuan anis. Gahapon ni nanay. Baso. Dani? Natinga ako, guys, na karang daghanan nagbunga. Smell, be. Tara nga imong buhok kay kuan, nakuag kulot. Pangag. Video da ito. Musugot ka ba, mabalik, mawa na ng motor, magbaklay ka. Ha? Babay na ta. Bye-bye guys, marami mong vlog rong adlaw guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw, saway-sawang pagtanaw sa mo ang mga channel. Thank you for watching guys. God bless na tong tanan. Amping mo kanunay og asa man mo karon. Bye guys. Bye.